paghisgot gamay sa history. Di atong barangay sa pagkahat. Kaya ito, kawa pa pumataw, sinululi mga tawhana. Nga namuyo, di barangay sa pagkahat. Nuwa pa'y bunya ka pagkahat, lorong pa. Ako kining bataw, aron inyong yung makaro, kaya kini sa barangay history. Representatibo from the Bohol, Provincia Rio Grande. Mabinaw sa karon magkaroon ng organic pagkahat kanihan ito. Magidala sa itong mga katibaran. Kanihan ito kini sa dapat nalipuyan sa sibilan sa mga katigurangan ni Gusto Tutor na ila sa tawag ng Unyong Untoy. Naminyo siya ka magdali na pinito magitawag o uyang alin. Iyan ito na si Gabino Tutor na natilaw sa katawa uyong Binoy kung naminyo sa kakalite magitawag o manaw pungkay. Ang iyang ito na babae na si Rasya Tutor na iyahan na tawag Ma'am Asya. Kung naminyo isa Tiago ayo taga-kabigyan mabili buhol. Isuon niya at yudura Tutor na ilahan o tawag na tatay pinti sa isang asawa na mao si yudura puluyuhoy na gitawag o nanay nila nga katapunawan mabili buhol. Ilang gipanakiya ang tibuong kayutaan diining kapita o gabina ang mapasatan na dunay bukakin sa insing sarya. Insing sarya. Kugihan tayo sila kugitika nila ang yuta ang mapatang o ang yuta kinigihimong pasatan. Si Gusto Gabino na sila sa iyo sa bitan sa pagpilit na bahin na mutong ilang sa imong sadapit doon sa subak sisira na tuit ng imlaway o katahan ang makusog na ulan nga nahisa mo usahay ang tubig muawas at sukaimon sa ilang humayan sumut kay wala man sinin lain sa iyan. Ang maong tubig na bitan sa kilid na bahin sa kandilang mo ang ilang gisurayan pagtawag sa gamay kanal. Aron ang tubig budakay day at pa ingon sa subak. Aron diri at sa gawas sa kanilang humayan. Ang matagkaroon po niya sa ihang mibulok ang makusog na ulan ang tubig muagi sa kanal paingon sa subak. Usa sa makusog na baha na may agis kung ang nilabay na makoy pinundan sa pagkalapad sa kamay kanal na ilang isibo apan ilang kaobsirbahan na ang gamay kanal na himong sapa na adunay laog o atap laog na atapay o namog na sa kilid na laong sabay. Bayan sa kaginang o ang tubig gini itinaw kayo tayo o kini ang gihimo bilang kaliguanan o nasanan o na hinumdum sila na sapat dili muna sa kinayahan apan sini na ahak unya ila kini gibunyagan o bagong talan ang maong sapat na pulunga sapat na ahak o ila kini i-convert sa ngalan na pagahak o ang pagahak na himo o sa o i-convert kini na himo sapat pagahak sa tuig 1926 Burman ini nila gitawag o pagahak sa diha na himo munisipyo ang unsod sa Isla di ila
ini na jurisdiksyon sa Asia ubos sa revolusyon sa Kultiya Twitter lagi ada di Agosto 9, 1965